what's up, Mananap? This is Medyo Maldito. This is Jasper Amorin. Mr. Capuno. And today, naami karon sa Tubigon para matuloy la Snake Princess and we will surprise her. So karon mga on sa no kay init kayo layo kay biyahe unya gipanggutom niya nalipong ng mga baby boys. Gipanggutom ng mga baby boys. What are you eating? I'm kinda hungry. Anong kinakain mo? I'm hungry. Kauni mo? Chicken katsu. Chicken katsu. How about you? I'm eating spaghetti and fried chicken because I'm a big Eating. Still not eating. Kidimil. You're still about to eat. Game. Humana sila pangaon. How's your food? It's very delicious. Like It's super hot. and like me. Ano na nga And kapi-kapi pa ko. Super hot like me. Sige, push na kay muli na bitaw guys. So it will be like one day na lang. Tomorrow he's leaving. Tomorrow. Yaw ba na uma? So tomorrow he's leaving. What's your message to your fans? Thank you so much. Hilak sa Kapoy na ujin. Samo kay sabak kay kanta. Okay na, clean as you go. Ilabay na yung basura do. Ya, labay dia. Bye. Ibiyaan. Sugikan ko sa gawas no, nag-withdraw niya. Grabe ka init, may paning do ay fresh fire. Ano mga fresh fruit mo? Anong ngit-ngit? Oh. Sige, exposure kay mularga na ni. Gapu-gapu. Bahalag ikaw. Eh, init. So, nanami diri sa kuan. Nanami sa pero manghihi pa daw Jasper. Naano mo isa diri? Nanami sa diri. Ngi ka call, kuyog ni call. I-vlog na to pagpangina. Sige. How to it? I-vlog na to. 10 minutes. I-vlog na to yung panghihi. Atong ikuan ay mga montage wa. Yung mga B-rolls. Kaya like pinanaan na, padong na ko. Oh, nya paggawas sa ihi kung sa kataas ang kuan. Kung ganahan mo makitaan ang video, please comment down below. Kung ganahan mo makita sa unsaon pag-ihi ni Jasper Amorin. Are you ready? Paano na, Col? Unsa ba? Mag-joke na. Unsa ba joke mo? Ba't mangihi mo lingkod? Ha? Ma'am. Hi. Hi mga baby girl. Hi. Hi ka Snake. Wala si Snake na dito. Surprise na mo to. Thank you. Thank you. Salamat. Teo, litiyo sa amin Teo. May kwarta Teo. Thank you Teo. Salamat Teo ah. Nay halo-halo dito, libre hindi ka. Nay halo-halo. Ina, wala halo-halo sa barko. Nag ay wala halo-halo sa barko, ganahan nga. Dito halo-halo sa barko. Ano sa call? It's mixed fruits with milk. Wow. With milk. And ice. Halo-halo for 10 pesos only. Pagganap. What's up Mananap? This is Medyo Maldito. Mr. Capuno. Jasper Amorin with halo-halo. Halo-halo mix. And today namin sa Tubigon kay mo bisita mi ni Snake Princess. We will visit her house and let's go. We will bring some food for her Family. siblings and mother and father. Let's go. Cheers. Seryoso lagi kayo mo. Paano ka na? Kanto na ito, drunk. Drunk, ikaw kayo, always maka-drunk. Sige, drunk na. Tuloy ko sa para ma-drunk. Sige, cheers lang, cheers. Cheers lang. Kung hubog ta hubog, cheers. Acting ba, acting? Hubog eh. Acting. Hubog daw ah. Hubog. Hubog na sana hubog na tuloy mo, ha? Unsa hubog ka dito? Mana pa siya. Palpitit. Oh, kapalayo man ka. Mama sad, maulaw ko kay Haggard. Haggard ah. Ganina na may kabiyahe. Pahisgots. Sa mga to, pizza lang sa taron. Yeah. Next time, nagbalik na to, bed frame na. Care of Uncle. Yeah, bed frame kay. Wala bed frame ron kay. Lisod mangitag bed frame nga nindot. Oh, Tumura man- na bed frame pero dili ka ligon so Di- di na to lig-on. ikuan. Di lang tayo push kay. Oo. Quality over quantity, ha? Hi! Wow! Wow! Hi! May
Oh, limpyo man. Pa-pink Ay. man ang kuan. Pink man ang Ah. mura sa shorts. Pink magbalaya. Ikaw si mo ka ng Tour sa mi, tour sa mi. Unya na tama nga. Naigo kasi. Naman ni power day kasi. Sakit call. Akong watch. Imong puzzle watch. Okay na. wala siya kabantay ganun. Nakaara lagi naka. Hindi, naguba ang electric fan. Ang electric fan, dili okay. Dili ikaw. Hi! Kumusta man mo? Ikaw itong manghudi snake, no? Si... May... Ay, mo? Cheryl May. Og si... Kikim. Nindot. Ang galog kurug-kurug na. Uy, ano man ni siya? Tiyo. Hello. Patay, nakuyapan si Snake. Snake. Kira ka Snake, cool. Nakuyapan yun siya, cool. Ulos pag kisa ni. Kulba, kasi number sa ospital. Ano man, kung sa'yo, buhaton basta nakuyapan gani. Hala! Nakuyapan si Snake! Uy! Ano ginawa? Uy! Nakisan daw si Snake sa lips. Sige. Para makamata, bi? Ako na. Sige. Wow! Oh, si Tiyo na sa, si Tiyo. Wow, na lips to lips. Lawi sa kikiting ato ay kinakakis na. Lawi kita sa kikikim dyan nakis niya pero okay lang kay Bap. So pa man sa kikikim. Thank you for watching. Bye! Teo, o say, ma-feeling mo Teo, Sorry. Grabe kayo. Celebrate sila nga mulakaw na kaya. Ay, salamat! Wala ko na kasi Charot! Bless kayo ko kay daghan tao day sa niya. Hilak Naka-appreciate na. Hilak na sa... Hilak ka sa... Wala. Joel, o say, message mo Salamat siya paglakaw, Joel. The squad, Medyo Maldita squad will not be the same without So, kita tapo. Tagamay nga panahon nga nakadili as in, murag, grabe gid ka. Tatakid ka sa mong heart, Teo. O say, message ni Teo Teo siya Oh, paglakaw. yung message sa ako. Shy type. Ay, sige, kahit dili shy type. Ay, God bless daw, God bless. Oo. O say, message mo Teo Teo, mulakaw na siya. Teo, amping sa biyahe na pray ka for me ha, kay Papagad, niya kita tapon, basta salamat sa gift na gift. Basta, Salamat kayo ninyo. ako may agay magpasalamat sa gift na nadawat na karon best gift ever. Happy birthday! Thank you ya. Happy birthday! Ton, say message mo Teo Teo sa paglakaw. Kayo magwat ni sa imong vlog. Oh, yun na siya. Thank you sa iyang sa gift ninyo niya. Dugay na ko siya gipush yun niya. Siya di daw siya. So finally matinuod na. And we're waiting for you ha. 6 months. Kay 6 months sa yun na siya. Dali na pinastan na. Yay! Ang thank you. Nesh! Balik. Hi! Say message mo Teo Teo. Kuya, mag-watch yun minimo, ibalin ni mo kay balag. Dugay na Di 6 ba yan siya months. matug? Dali on rin na. Mag-watch na dyan, bye-bye. Thank you. Say message mo sa mga. Amping self kay daghan nagmahal ni mo. Kung isa na po sa nagmahal. Sila tanan. Iwan mag-poster. Parang poster ay mong panwe. Oh, grabe kayo effort May like. dali na grabe. misiling at yung waterfall. Kuwang Di ba manig sa kuwan. vlog, ano no? Kuwang man ikatong clouds o bird. Ay! Ay, Dapat Grabe ano, kayo, ano? amazing. Amazing. wow. Napal, sukas na. Ayun, ang favorite pin na ako yung Ikaw na nilis pictures na. ako ni tanan niya. Happy birthday. Hey guys, birthday niya ugma. Happy birthday! Chini. Ay, Chini, gini mo? Chini! Chini. Jennifer! Danica! Pa-shoutout kami sa Mananap Squad ko yan! Shoutout sa tanang Hi, Mananap Mami Squad. Rosie! Hi, Kenita!